Taliwa sa mga insidente karong bag-o sa mga nabitik sa hilo sa Tabanog, gusto ang Mandawi City nga hingusgan ang monitoring niini. Ingon man palisiya kabahin sa pagpalupad. Ano ang report ni Nico Sereno? Kay summer man, daghang mga tao, labi na mga batanon, ang naengganyo nga mupalupad og mga tabanog. Sama ni naabtan namo sa syudad sa Mandawi, nga bisan init ang adlaw, daghan ang nagpalupad. Apan karong bag-o dinhi sa Sugbo, may natalang aksidente nga mugna sa kite flying. Sama sa nahitabo sa Cordova, kundi nabitik sa liog ang usa ka estudyante nga pauli na unta sa ilaha. Wa damha nga naigo na ikini sa hilo sa Tabanog. Sa habig sa Mandawi, bisan kun sa laing LGU kadto nahitabo, gusto ang mga opisyales higpitan ang palisiya. Giauhag ang hugot nga pagpatuman sa mga safety measures sa pagpalupad. Gihangi usab ang mga otoridad sa hugot nga monitoring kung may nagpalupad sa delikadong lugar. Kadaghan kay motorista labi na mga motor. So ang risko sa injury na ajod no. Ang risko siya na ajod. So di lang ta maghuwat na madugangan mo na nga pasaka tag resolution. Usa sa pahimug-atan ni Fortuna ang paggamit sa luwas ug sakto nga hilo sama sa cotton-based. Kay kuyaw kun makabitik kun nylon ang material nga dili maputol dayon. Plano nila nga paistudyuhan kini, posibleng ipaagi sa ordinansa. High tension man na siya kay kita kanang mga Tabanog nga taas na kayo pila na ka 100 nga feet no. Mas gahi-gahi man na siya pero kung imagine maputol na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.